Usa sa mga nila og kinahang nga produkto sa dakbayan sa Danau. Mao ang limang tinapaamo ning moni among sudan sa dito sa probinsya Kapusong alam. Yes, lami kaya na Dipolyo. babi. Sa probinsya. Oh, mao gyud. Apan nga nung lamian man gyud og gibalik-balikan kini sa mga tao. Mga kapuso, mag-holiday food trip na ta, pinagi ni ining report. Kung makabisita ka sa dakbayan sa Danau, ayaw gayud kalimti ang paghapit sa tinapanan. Kinitungod kay ang maong produkto na ilana sa kadaghanan. Apan ang pangutana, ngano ang balik-balikan manggayud sa mga tao ang tinapa? Ang mga tao nga among gipangutana, lahi-lahi usab ang mga tubag. Lambi gid siya kay sa pagtimpla na daan ibutangan nila og mga lamas. Lahi ra gid ang lasa niya, lahi ang pagkatimpla, ang sauce nila. May timpla siya daan. Si Marites Formentera Misaysay nga 1960s pa lang, gasugod na ang iyang pamilya sa paghimo og tinapa. Way color. Oh, magawas gud ang iyang pagka-original. Matud ni Marites nga adunay lahing proseso ang pagluto sa tinapa. Dili kay siya paduol gud sa kayo, mo siya gitawag og tapa. Tinapanan. Kay katong sinog balay to siya. Ang sinog ba kay ato mo gitong iya ana gid sa kayo. Oh. Ani siya layo siya sa kayo. Ani siya pagkaluto, dili pagod. Gawa sa proseso sa pagluto, nakadugang usab sa kalami ang kalabas sa mga isda. Presko ang mga isda din sa Danau because it's also an advantage because Danau City is also composed of I think 8 coastal barangays. Uban ni Lian Sinculan ug Philip Patricio, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.